hala ko na ba? Atong testing sangag ning pangutana ni Kesale. Ngit Bareng. Shout out dia kay Ngit Bareng. Sana mo pangutana soy atong basahan ba? Soy, sige ko kaon og binignit atong Semana Santa soy ba? Lain pay ato soy, kay bao ka unsay iningli sa binignit soy? Ginaka. Iningli sa binignit? Mo'y problema ni mo soy? Sas gina. Mao lagi niya ang giingon ninyo soy. Nga swila mo, aron mo maswito. Hindi mo ining binignit, galisod mo. Are ba? Ako kang seminaron ini soy pamina ma. Kay para di ni mo ni malimtan. Usa may gigamaan ng mga binignit, di ba doon naman ay mga nagkadaiyang mga kuan, kinini ang tanaman, o sa nasangalan na ang mga kanang mga kamute, ube, landang, nangka, mo na gitawag na to soy og mga crops. English na soy crops. Karon, unsa may imuhang naobserbahan sa binignit, di ba tamis, gitunuan, so naay koko, so sweeten, no? Tamis, sweeten. Okay. Unsa may mong nabantayan sa binignit soy? Di ba mo gawas ra kasagaran mo gawas ra kalag-kalag? Okay. So unsa may in English og kalag sol. Kung mauna soy, ang in English sa binignit soy, sweetened crops and cocoa with soul toppings.